Ay, hello guys. Manamig pang limpyo sa balay. Loi kay mong mga alaga. Siliyo. Init kaayo. Lakaw rami. Kay para budget lang kay mga litihan. So kamo dia guys, kumusta man naman mo? Pamugi pang laay kay wala na earnings. So padayon nang jud ta nga kung tambag nyo. Ara jud mo paglaylay. Ay jud mo pag-undang sa inyo hang pag-vlog kay sayang kayo nasugdan. Init kayo? Dali. May magtanong ka ba yung? Kamagdag ka yung. Mingon ka ni Malay. Nya dugay kami na uli sa Sinolo guys. Alas 12 namin abot sa balay. Kay nang hits mi og sakay kay umitliti padong uli. Bigkuyog siya ni Smiridyo ya. Ay kahadlok init oy. Mahadlok sa gidis guys. Kaya maglong video sa meron. Itom lang ta. Kaya may itom kadaan. May kaputin ako. Oh, seryoso. Yeah guys, salamat guys yung transport. Austa ng mga followers din ako. Shout out ko. Nadiliin ta mo ma-mention tanan kay daghan man mo charot. More to guys, amping and God bless. Salamat sa pagtanaw sa akong video. See you next vlog.